Kaibigan ko, pakinggan mo, panawagan para sa'yo. Ang buhay ay ihanda na, malapit nang magwawakas itong mundo. Suggest lang mo sa moderator. Naman. Pwede ba sa moderator, tagbuhaming ka krusig sa amin, araw na matugan niya? Oh, Gusto ang tinawagad. Base doon sa inyong Biblia o sa inyong referensya. sige. Dili ka ako po sa labang sa moderator. Di ba sa tutubad, igo ra sa itong isultin mo. Itong ang ko sa tinuod. Suggestion ba, suggestion. Ingon ko sa moderator ko nag-suggest, dili kayo mo. Kasi yun po, suggestion ko, Mr. Moderator, nga kung mahimo, kami yung Barber Balinas, maghimo may og duha ka cross-examination by 10 minutes. Kaya ulitin man ko galing na sa akong 10 minutes, magdamay na mga ito. Uyog, tag-at mo premit, no? Tag-at mo premit sa inyong Malagi. Okay, so ano na lang, kung musugot mo, ang rebuttal na to, butangan na to, o cross-examination. Ano? Ikaw, Bro J. Carlo. Okay ako, Brad. Kung kuha ako, uyo na kuha ng Bradlin Alado. Sige, why problema? So, ang muna, ang muon, pila ka minutes po? 10 minutes ka po? Wala, mga Isingin ko. Siguro, Pila? 5 minutos? Sige, so 5 minutos. So, mauna man ang affirmative, pag walang negative, so muna po nag-examine ang negative o affirmative, ha? So, okay, so nabago sa atong rules na gipabutan bago pa pagkahuman yun sa cross-examination sa atong igsuon si Brother Glenn Alado sa Seventh-day Adventist Church kaya nabitin sila sa cross-examination. Sabot na po niya sa inyong palihog lang nga. Ayaw mo din ipatasag maayo inyong previous kaya nagkauna siya. No? Tapos, direct question na lang mo, kung palihog lang po niya direct answer. Kung mingon gani nga, mahitungod sa referensya ang pangutana, kung mahimo, subago na to, kung mahitungod sa referensya, kung dili po sa mingon maglaing referensya, kung dili pa na particular nga referensya, dito po ka sa particular nga referensya. Okay? So, maski yung Biblia o referensya ang atong kuhan, pero magbasig at punta sa particular question. Okay. Oo. Magsiguro ako sa moderator. Okay, so, muna nga, sigarohon. So, Brother Glenn, aduna kay 15 minutos aron sa imong negatibong argumento. Kung mutingin, imong 15 minutos ang mutingin. Go ahead. Okay, dagang kay salamat, Mr. Moderator. So, matinoro itong moderator. Okay, so karon ka po na matisunan, ako na po niya inigar ang iyang di pa matudan. So, ang akong kapag si Balinas, luoy gayo. Dagan man sa iyang kinubagan, kaya naman, nasayod pa siya nga maipit pa niya. So, ang unang gigamit niya matisunan nga, isip na pagpamatod siya si mga adlong Domingo, adlay pa ulay sa mga Kristiyano. Ang Genesis chapter 2 verse 1 to 3 na ano dito nga sa pitong adlaw ipahulay ang Dios. Kaya nagamit sa sila si Martin Lee. Na si Martin Lee nagsulti siya may tungkol sa Genesis niya saan kidibert ito sa Revelation chapter 1 verse na magpagpan niya na ang adlaw ipapahulay ang adlaw diha sa Revelation chapter 1 verse 10 is mao ang adlaw ipapahulay. Unya, iya dahil yung gidibert po di Balinas sa iyang kagulong pagpanabot nga ang adlaw Domingo, ang North area mo ang adlaw Domingo diya sa iyang gibasihan. Pero ako sa ni sunod-sunod o basa makisunan, wa din siya kapamatuod, sumala sa silat ni Martin Lee, nga si Martin Lee, nagsulat siya may tungod sa Revelation chapter 1 verse 10, nga mao na siya ang adlaw ito, nga mao ang adlaw Domingo. Dili mo na pwede nimo ipasabong ang Domingo o ang Domingo ang kapitong adlaw. Pinasayod man ta ang kapitong adlaw dili man Domingo. Kaya ang Domingo adlaw unang adlaw sa semana man. Una nga ang iya paggamit sa libro ni Martin Lee, wala gud magkadimao. Muna nga bisag asa na siya mo adto nga referensya o ingnon nga makalusot siya. Nga dagandagan siya sa referensya adto pa sa sila Timothy White, adto pa siya sa
Biblia nga kuno kani naay lagda dire nga gitawag nga 50 topics. Wes na kun ato ning basahon karon mga kaisan basahon na makon tanan ni karon kani nga gipangbasa. Kaya naman nagtokos ba sa Balinas. Naglibog lang gini siya gipangbasa sa libro sa mga Adventista. Naglibog ni siya. Pero wala siya nasabot kung sa gipasabot sa mga author sa among mga kansuunan nga ilang gipangsulat yung mga libro mo na nga nagpataka ako siya og kanang sabot nga mao kuno ipahaog na siyang tinuan nga ang Domingo mo ang Lord's Day. Sumala sa libro sa mga sulat ni Martin Lee og ni G. White. So sa tinod na nagisan wala gid tayo makita ana nga si Martin Lee nagsulti nga ang kapitong adlaw mo ang Domingo. Kung Lord's Day diha sa Revelation chapter 1 verse 10 wala tayo mabasa diha nga kana nga statement ni Mark Finley nagisgot na siya og kanang Domingo. Dili G. White po wa po siya nagsulti nga ang Lord's Day Domingo na. Siya rin na naghatag og kanang conclusion nga ang gisulti ni G. White og Mark Finley about sa Lord's Day siya gatag ang gipasabot Domingo. Kaya lagi ko no, nang kasi mabasa ng mga translation sa Biblia na nagisgot po sa Domingo sa Revelation chapter 1 verse 10. Apan karison ato ko nung sugdan igsuon og anang pagpasabot. Kaya naman, masaktan sa pagkatang ni kaya nagtukaliwan ni sa kapabot sa basa. Kaya naman, nagbasa rin siya, sumala po sa iyang kaguling idea na iya kung nasabtan sumala sa ubang referensya kung kuno ay iya makigsunan. Nga po'y basahon diri nga libro na mo ni ang luna na sa title nga the Ten Commandments Twice Removed nga na diri sa title The Lord's Day o atong basahon diri so kay ako man ang libro kana man ako nagbasa si Balina sa libro namo kalabi na sa Mark Finley og G. White nagto siya nga mulaban na siya na mulaban sa iya ha muna nagpataka na siya put ana aron ipahapas sa ubang referensya isumpay nila nga dito nangutan ako sila ni Finley di sa katubag na isudan ano man mudagan sa pikas nga ang ako dito ko na Mas Finley nga ako ba sound real Mr. Director post na tayo Mr. Director sa aba magay Mr. Director kita man wala mo kadunggan nga saba wala may saba wala saba okay 10 minutes seconds go ahead okay Madre sa libro mo niya Madre. Other than references, the Christ series of resurrection, only the scripture refer to the first day of the week. We just review them. Do you see any evidence that God transfers is holy from Saturday to Sunday? Question is yes. Ang tubag, since God places such importance on His holy Sabbath day, it only makes sense that He won't have announced any change for His day of worship in some particular fashion. Don't you agree? And imagine Him silently sweeping this commandment under the rug and leaving and it or man to guess or speculate about this way. Keeping is a tradition of man. Most Bible scholars readily admit that when look the commentaries in chapter 8. So, ini nga libro namon ni, unya na disbot siya, mahitungod po sa Sunday o sa Sabat. So, iya kita matuod din nga ang mga tao nagbantay sa Domingo, nagbantay sila, isip tradition lamang, dili ka na siya igsoon nga ilang disco na ang Sunday moment ang Lord's Day. Tungagan pa ginako igsoon. Dili pa nga po nga libro, the only scripture defining a day that God calls His own refer to the seventh day. Never says, ang dalang kasulatan nag-define lang sa nagkinusara sa adlaw sa dito nga gitawag nga seventh day. Wala gyud magisgot og first day. I challenge you to study this topic and this. If you find any biblical evidence contrary to what I've written, please let me know. I've studied from Genesis to Revelation on this
subject, and I can find a single Bible text to suggest Sunday is the Lord's Day. Aming libro, nga mo gamit sa libro na mo, libro ni Mark Penley, libro ni Mark Elijah White, di na mo laban sa inyo. Kaya kung ni-admit sila nga ang Lord's Day is Domingo, Mr. Badina, sigurado gid ko nga si Mark Penley o si Elijah White, nagdumingista gid na sila karon. Mao ginay kitinuod Mr. Badina. Karon, mudagan na punta sa imong gigamit na sinulat sa among Biblia. Punuhay. Nga din, atong mag-prove ka, no, agad ka nagsultig mo, siguro ka nagpusya, nagputag makalutok ka niya na. At isundan lang na po, ingon doy ay, sa imong gibasa. Oh. Giun, ang title ani, giun sa ang Domingo pagbayaw, dato si Papahulay, no doon ay, ang isip nito ang nasulat na hadlatan sa pag-amkon kagawom. Sa page 109 niya, ibabaw sa ubang mga iglesia na himo AD 195 sa diyang usa ka tawo nga may ngalan nga si Victor. Nagpalagpas gikan sa iglesia usa ka sa kalibo sa mga Kristiyano sa Asia Minor. Nagtudlo nga ang Pasko sa pagpakabanhaw sa ulogon kinasubay sa kalendaryo sa mga Hudyo. Apan si Victor nagbati nga ang pagkaulog kinahanglan himuon lamang sa Domingo. Tanawa ha? Mo nang gikot ni Mr. Badinas. Pero ang sumpay ra tiwas sa inyo si Tertullian inilang Kristohanon sa pagsubok sa ikatulong ka siglo, nagtudlo nga ang Domingo adlaw nga may kabahin sa pahulay. Ang unang balaod sibil sa Domingo gisugo ni Emperador Constantino in 321 AD. Nag-upset siya, nagtuo siya na makalusot. Kaya sila rin, nag-prove ni, dili aron ipaprove ang adlang Domingo Lord's Day. Kundi, nag-prove ni siyang among libro, kaning page 109, na ang Domingo, di sobo rami sa tao. Di mo rami ni Constantino the Great. Ayaw, nagsabtab sa mga nilaban sa imo ni. Naman, wala mo laban sa imo, among libro, Mr. Medinas, karon, direta. Na ako'y mga libro diri nga akong basahon aron masabtan ni Mr. Barinas kay nagtuto na wa pagigay sa pagtuon ng libro. Okay. Mr. Barinas, pila ka oras Mr. Barinas? 5 minutes and 55 seconds. Okay. Nga ako'y basahon diri nga mga referensya Mr. Barinas. Okay. Dibasa nimo kanina ang sinulat ni Mr. Dr. Rodolph na human sa adlaw kapahulay nagbanag-banag ang laing adlaw kapahulay. Nailibro dire nga dayang literal translation dire. And on the eve of the Sabbath, at the dawn toward the first of the Sabbath, came Mary and Magdalene under Mary to see the sepulchre. So siya ang hubad ni Rodolph. So literal ang paghubad pero ato mo daron sa isaktong hubad binisaya. Inaama ko'y translation sa dayang literal translation. Ingon din o sa bispiras sa mga adlaw nga igpapahulay sa kaadlawon. Sa una sa mga adlaw igpapahulay si Maria Magdalena ug ubang Maria aron sa pagtan-aw sa lubnganan. Kung sa kuno, klaro kay dire nga wa ni siya magsugot sa Domingo. Ingon dire bispiras sa igpapahulay sa Biyernes sa bispiras sa kadlawon sa una sa mga adlaw igpapahulay. Kasulod kami sa Pasko. Mga nag-ingon dira, sa una sa mga adlaw nga igpapulay, paniuna. Kasi pa doon na may nangagig papulay nga nag-refer sa Sinispiras, paingon dito sa kapitong adlaw. Kaya na ako po sa kapitong sa November sa Madinas. Nga nag-inabot yapon o to sabat sa Matthew 21 verse 8. Ingon din sa bitawag na Darby version Biblia. Ingon din now, wait on Sabbath, as it was the dawn of the next day after Sabbath, came Mary of Magdala and the other Mary to look at the sepulchre. Okay, doon ang translation ni Mr. Badinas na ako hatag sa imo. Kaya nga naman, huwag niyo masabtin na ang imong gibasa. Ingon diri. Sabi saya, karon sa hapon sa adlaw nga igpapahulay. Sa pagkagadaw sa pagkasunod sa adlaw, human sa adlaw igpapahulay. Wa gid siya magtudlog Domingo. Muna nga dili na to sabton nga adlaw Domingo mo ni siyang adlaw kun muna nga ang imong pagpamatod Mr. Badinas
nasayop gyud ka o bagi mong tema wa gyud di mo napamatud-an nga naman ni gamit ka gawa sa Biblia mayong balita o kanang imong gibasa sa mayong balita human sa Lipolay nagbanag ang adlong Domingo unya diha sa Rodet na Biblia human sa Lipolay nagbanag ang laing ipapuloy imo dai ipagawas nga adlong Domingo. Una kung mabakit na sa original na transmission, kanang sabat niya sa second sabat sa Matthew 21, nag-greater man siya sa 7th day, dili wala na siya mag-greater sa first day. First day, wala na siya mag-greater. Wala nga, dili pwede nga imo na sa Sabto nga Domingo. Wala nga, sukenda kami sa Dalinas, ang imuhang pagpamatol sa imong tema, pakiyas ka, nga naman. Ako kamatagan o nindot nga pamaagi sa Dalinas. Kalos naman ni nagsugod kaning Domingo. Kisay nagngalan ani. Muning nga kung nakay mabasa nga Biblia nga ang adlong Domingo naa diha sa Revelation 1:10. Ako ng bungkagon daan. Nganuman sa wala nasulat sa wala pa manganlan og Domingo ang unang adlaw sa semana na humana og sulat ang Revelation. Nahumana og sulat ang Biblia. Now, kinsa man ang nag-imbento aning ngalang Domingo. Basta ni siya nagsugod. Ang sa pamigikuha nga pattern. Na ako reference sa diri Mr. Moderator, ingon diri sa the Wikipedia Sunday. Dino? The name Sunday, the day of the sun, is derived from Hellenistic astrology. Where the 7 planets known English Saturn, Jupiter, Mars, Sun, Venus, Mercury, the Moon, it's out of the day assigned to them, and the planets which are regent during the first hour of day of the week give is named. So kaning lang Domingo diya, hinanlan kini sa Domingo. Dito na siya sa panahon na diin kumana na sulat ang Biblia. Muna nga kung kay Biblia gigamit niya adlong Domingo o lahira na siya. Muna nga kung ato na sa bayan is Mr. Marinas, mahulog na ka ng imong version na Biblia gibasa nga Sunday, Thursday, Domingo o adlaw sa Ginoo. Mahulog na nga sa Tagalog pa bugos. Kadulo kaon say bugos, tampered. Ila lang gihimo-himo. Wala nga, dili na, mauloran nga naman, ang nag-ibinto sa adlong Domingo nga pagtawag, asa man na siya gikan, napay isa ka, sa the 7th day week of the meaning of the name of the days. Ingon din niyo, who name days of the week? Name of days. The Greek name, the days week, the sun, the moon, and the final planet, which were church name after the gods Aris, Hermes, Geos, Aphrodite, and Uranus. The Greek called days of the week, the Theon, Hemeria, days, the gods. Tapos pala, kaya Domingo di ay, gingalan ni sa Diyos pagano nga adlaw. Kaya ang Domingo, ang adlaw sa naglimong Diyos sa mga pagano. Wala nga, nasulat ang Biblia, wa panganlig Domingo. Wala nga, kunay Biblia, pero nga maingon nga ang adlaw Domingo, Lord's Day, ang Domingo, adlaw sa Ginong Domingo. Wala nga ka na. Kung may gaya na basa na, atong ibase sa original. Atong ibase sa original na pagkasulti. O sa original, ang Greek New Testament, ano sa Greek New Testament, ang Revelation, chapter 1 verse 10, kung ang Revelation chapter 1 verse 10, nag-ispot na siya sa Sunday, diha? Okay. Time. Para sa oras ay kulang tayo. 15 minutos o dagan salamat kanimo diha sa nagpalikad kay igsoon nga gikan sa Seventh-day Adventist. Again, alato. No, so ang 15 minutos dili kini kaning sapat nga panahon, no? Para kanang makaingon dito nga makatungkad ka sa imong kuan mo na nga gamita intaw ninyo ang 15 minutos para matungkad ninyo ang dapat tungkaron. Kulang. Sa karon sa second cross examination, no? Okay. Mangutana sa atong igsoon nga si Brother JC, si
si John Carlo para ang tubag sa anyang resulta ang resulta ay kinahanglan mo ang tubag mo pabarog sa iyang argumento. Okay, so gikan sa simbahan Katoliko usa ka defensor Katoliko Brother John Carlo andam na baka. Okay, Brad. Andam na, Brad. Kung musingog ka ang imong 10 minutos sa pagpangutana magsugod, go ahead. Okay. Unang pangutana nako, Bradlin Alado. Unang tubag O yun ba ta sa inyong suwat ni Mark Finley, inyong ningkatahon, na ang sabat sa Diyos naa sa Revelation? O yun gani? Okay. Ang sulat kay Mark Finley, nag-isgot og Sabat, o yun ko, pero suka po at na Domingo. Okay. Kay ni Uyon man ta nga ang sabat sa Diyos maoning naa sa Revelation. Ang pangutana, Uyon ko ka sa inyong sulat buhat sa mga apostolis nga tanang Revelation adlang ipapahulay na. O yun ka supak. Kanang gisulat sa kanang ang libro nga imong gibasyan buhat sa Apostoles, ang Revelation chapter 1 verse 11 nag-isgot og Sabat. Ako nang uyunan pero akong supakon kung imong himuong Domingo. Sumala sa ilo. Okay, kini Uyon naman ka. O sa pa may imong supakon nga ni Uyon naman ka. Okay. Ang akong gisupak sa imo, ang imong ipamatud-an ng adlong Domingo, adlong ipapahulay kay wala kay mabasa sa Revelation chapter 1 verse 10 ng adlong Domingo, adlong ipapahulay. Kung wala ko kay mabasa sa among libro, ni sulat ni Miss Matt Finley o sulat ni Elijah White nga ang Lord's Day mao ang adlong Domingo, sumala sa ilang gisulat. Kato pa, Uyon na ka, nga kining pinagaya ko no adlang ipapahuli ni base sa inyong libro. Okay. Sa among libro, kung nagsulti magaling na siya og adlay papahulay, nagtuko nga dili na siya Domingo. Kaya nga naman, ang Diba, Domingo, objection, Mr. Moderator, wag ko ba pangutana, ang akong pangutana mauni. O yun ba ka sa inyong libro nga kining pinagayag uno Jis adlaw igpapahulay ni o yun o supak? okay. Gusto mo lang ba? Subagat mo. 53 seconds. Go ahead. Nigamit sa among libro kanang buhat sa Apostoles yung adlong kanang pedagogies gisgutan nila nga adlaw na igpapahulay. Okay. Mooyon ko sa imong bot ipasabot ni Ana kung sumala sa sulat nila ni Mrs. Ellen G. White o ni Mark Finley na kanang Revelation chapter 1 verse 10 ilang gisgutan nga Domingo kana mooyon ko sa imong ipasabot. Pero kung dili di mo mabasa sa ilang sinulat mismo, ako ginang gisupat ang imong gipamatud-an Mr. Badinas. Klaro ang Ako pangutana ni Bradley Alado. Ako pangutana magdili bahid sa kapagsabot. Ang akong pangutana kanang pinagayag uno Jis, Mr. Moderator, ako nang ipatubag niya. Kanang pinagayag uno Jis, o yun ba siya sa ilang libro nga adlaw ipapahulay na o yun o supak ko ba daw sa unya explicar. Okay. Okay. Baka o dili Okay. Kaya lagi ang gibasa lagi nga buhat sa Apostoles. O yun o supak. Ayaw sa pagkulit. Magpapakulang na. Mr. Moderator, explicar man siya ang akong ilang kamahon pagtubag categorical question ni. Ay, nag-construct ako sa tubag sa Bulato. 1 minute nga. Naman ka 1 minute. Ay, naon sa mga... Kakito niya ang 1 minute so atong paminon kung unsa ang iyang itubag. Okay, ano ba? Paminaw sa amin sa Marinas. Dito, mo lagi. Okay, Mr. Tubag ako sa Bulato. Fire. Okay, gigamit sa ginig mo ang buhat sa mga apostoles kaya nagsulti dito ang pinadakunod case itawag na siya nga adlaw igpapahulay. Okay. So, ino nang gigamit? Ako nang uyunan. Pero akong supakon ang imong pagsabot nga kanang ilang gisulti diha mao ang Domingo sumala sa sinulat. Mo na akong tubag Mr. Moderator siyang pangutana nga tayon kayo. Okay. Kay iya man ding supakon na kana Domingo kana pinagayag uno Jis pero ni Uyo naman siya nga kana igpapahulay. Ang akong pangutana mao ni ang pinagayag uno Jis o yun ka base sa inyong Bibliang isde nga duna nay paghisgot bahit Domingo. Imo ring supakon o imo ring uyunan? May objection ha, kadal lang. Nag-object ako sa director para ayang gyapon siya. Dapat ba ko dego nang sa dayon kaya aron nga ma-absolve dito ba? May magulong na objection. Okay.
ang ako mo ko Mr. Director, nagkomentaryo mo siya nga oyon ko og ni Sopak. Ang akong reyonan ang silat ni Ellen G. White nga ang adlang ang pinadayag ko no Gis, disboter la adlang ipapahulay apan gisupak sa ang gipasabot ni Mr. Badinas na kana adlang Domingo kaya naman wala say mabasa sa silat ni Ellen G. White og Mark Pinili nang pinadayag ko no Gis nga gisupak la ipapahulay Domingo nga. Okay, Sunod ang utana. Sunod ang utana. uyon ka sa gitulat pero dili ka supa ka sa gipasabot. Okay, go ahead. Next question. Okay, sunod ang utana. Kay iya man din gisupak na kada Domingo na pinadayag ko no Gis. Ang pangutan na bao ni. Naaman sa ilang Bibliang SDA, pahina 109. Na adunay pagisgot sa Domingo ang pinadayag ko no Gis. Ang utana, imo ning supakon ug imo ning uyunan. Okay, Mr. Moderator. Iyang gibasa nga sa libro na mo sa 109, dili mani kanang gipamatod nila nga sa author nga ang adlong Domingo, adlong dili nagpunta sila base sa gipahayag sa ilang libro nga si Constantino, ang Entrado Constantino, maoy nagsugo ang adlong Domingo himuon adlong ipapahulay. Mr. Director, wala ko pagkamutana. Wala ko pagkamutana ba ni Constantino. Ang ako pagkamutana, sinadayag uno Gis, naghisgot din nga adunay paghisgot sa Domingo. Ila ni kasahon ang pangutana, iya ning supakon o iya ning uyunan. Mr. Moderator. Yung kinapa kay 22 sekundos. Sorry, clarification lang Mr. Moderator. Kaya iyan mo ko pangutan na ganina dito nag-refer sa Biblia sa 109. Nga karon na usab naman. Biblia na siguro na next question na siya. Ipabalik ang iyang next question Mr. Moderator. Kanabiya naman sa Biblia nga akong gitubang nga hindi pangutan na ganina. I-quote nimo nga Biblia sa SDA page 109. Pangutana kay naa pa Pangutana mo ni. Ang pinadayag uno Gis, naghisgot din gigamit nga dunay paghisgot sa Domingo. Iya ning uyunan o iya ning supakon? Okay. yun o supa paghisgot sa Okay, Mr. Moderator. Kaning yang gibasa nga sinulat nasa among Biblia nga naman diri kaning timaan sa pagkahulog page 109 unya nasa sa number 7 nga nag-ingon dinhi nga ang Domingo pagbayad dapat sa papahulay. Unya ang iya pangutan na ipaayon ba na nako sa iya. Ang sulat din sa Biblia quotation ra kini nga nagpamatuod nga si Constantino Entrado Constantino maoy emperador nga nagsugo nga ang Domingo himuong igpapahulay gibalaod si Bill. Muna ang klaro siyang pangutan siyang pangutana. mo kategori ka. Mr. Director, ang akong gibasa wala magisgot og Constantino. Ang akong gibasa mao ni daraha basahon ako ha. Pinadayag uno Gis, nag-ingon din gigamit nga dunay paghisgot Domingo. Ako ning ipatubag niya Mr. Moderator kung iya ba ning uyunan o iya ba ning supakon. Okay, nakatayo sa so kinahanglan na to bagon uyunan o dili. Aguman 21 minute sa ganita bro Glenn wala ka ni sultik uyunan o dili. No? So tagaan ang oras na to 3 minutes and 14 seconds. Palihog ko tubag 1 minute. Uyunan. Okay na Mr. Moderator. Dili sa among Biblia nagisgot og adlong Domingo apan akong gisupak nga kana mao ang adlaw sa Ginoo o Lord's Day sumala sa gipasabot sa among libro kay ang Domingo magod diri nagisgutan sa among libro diri nga nagipakapin sa Biblia dikot ng God ni sa salat ni sa tugo ni Emperador Constantino nga ang Domingo himuong igpapahulay. Mao na Mr. Moderator, nung gikaroon na ako aram masabtan pug sa ko. Okay, isupak. Kasi abot sa sabot wala yun. Dato pa kay imo bang gisupak sa ato panasayop inyong libro. Okay. Mr. Moderator, nangutana po siya nga nasayop sa among libro. Ang imong gipamatud-an naoy sayop nagisulat sa among libro nga ang Domingo kuno gisugo ra ni Constantino. Mao nay sayop kay wa nay mabasa sa Biblia nga tanang Domingo gisugo sa Ginoo nga ipatumag sa tawo.
Patay mabasa. Ano mo na tayo Ito nang imong ito man gibigay? ang supakon. Dapat ang sayo lagi ninyong libro nga ang pinadayag uno is naghisgot sa Domingo. Sayo, Benny. Ako ning libro na mo lagi, nag-spot ni siya, may tungas Domingo, wala nagpamatuod ng adlong Domingo, mao ang Lord's Mystery kuno Jis. Wala na siya nagpupundili. Di base lang sa sila sa pagsugo ni Constantino, na si Constantino ingon nga ang Domingo himuong adlaw nga igpapahulay. Wala na nimo masamtin sa Balinas. Naunsa bang gawin? Okay, karon Mr. Moderator, ang iya manggong trabaho Mr. Moderator pagtubag. Dili trabaho sa pag-explicar ang ako Mr. Moderator tubagon usa diya ang kasiguritas kung kamutana. Dili kay Mr. Moderator kada tubag. ang iyang gikonsume nga oras 47 seconds, buot pasabot na pa siya 3 kasi segundo sa iyang 1 minute. Tubag siya, okay, tubag to ni Glenn. Siya sa imong, ang kuha na to niya, sukak siya. Okay, sukak sa imong pagtuda. Okay, Clarification ako Mr. Moderator. okay, go ahead. Wala nang ko nag-explain. Oh. Ito ako, aron masabtan niya nga ang iyang pangutana nga categorical, di ko bagman ako, base siya pangutana o base sa libro nga yung gikuhaan, na ang libro nga yung gibasihan, wala ni nag-probe sa iyang buot ipagawas ng Domingo adlaw sa Ginoo. Kundi, kaning libro na mo, nag-probe lang ni siya nga kining Domingo giilan ni Constantino o gisugo niya nga ang Domingo himuong adlaw sa pangulay. Mo na petition. Sunod pangutana lang Mr. Moderator. O, kana. Okay, Sunod tuloy. pangutana kay dihay kayo hadlok siya masyad karon. Sunod pangutana. Mr. Brita, nag-komentaryo naman siya. Yung panahon, pag pangutana lang, nag-komentaryo. Okay, tuloy ka. Go ahead. Sige, sunod pangutana. Ari ko ka referensya mangutana ni mo Brad Nado. Ingon din sa World Book Encyclopedia na Jerusalem is the city of three Sabbaths. Bernis, Muslim, Sabado, Hudyo, ang Domingo, Kristiyanos. Pangutana, imo ni supakon, imo ni uyunan. Okay. Ang Bernes, Muslim. Ang Sabado, Hudyo. Oh, Kung mabasa na ko sa referensya, nga agaw na po'y Christian nga nagbantay sa Sabado, o yun kang masipog ka. Kadali. pangutana. Okay, typical ang question, mas answer ka. Ayaw sa Mr. Moderator, dili siya kay mga kondisyon bilang siya. Dili rin pakahorog sa kondisyon. Ang pangutana, napakahorog ba siya sa hindi sa akong ibasa nga referensya na kining Domingo, ipapahulay sa mga Kristiyanos, o yun o supak. Okay, so, niya, Mr. Moderator, tubag. Kayo ba dyan? Kayo na maghanap mo ha? Kayo kapag da, kayo kapag da. Sa una ni Pautana, nga ang Bernes o yun ba ko is Muslim, o yun ko niya na. Sa ikaduha niya pangutana, o yun ba ko nga ang adlaw Domingo sa mga Kristiyanon. Okay, daghan Christian ko no nag-angkon ng Domingo, alipola nagbantay na. Birita sa pangutana sa isa, dito nga. O yun ba ko nga ang Sabado, alang sa mga Hudyo. Ako nang gisupak Mr. Moderator. Nanuman, Domingo, ako mamasa. Isa. Ako nang gisupak Mr. Moderator, kaysa sa Sabado, na ako'y Christian nga nagbantay. Dili lang kay Domingo, ready. Ay, naunsa. Pero Mr. Moderator, objection Mr. Moderator, boto ba Mr. Pangutana, dili. O yun ba niya na kining Domingo, ipapahulay sa Kristiyanos, o yun o supak. Dito ka ako Mr. Moderator. Glenn. Okay, palihog ko bag, muuyon ka o dili. Okay? Wala pa tayo nadungog, yan, uyon ba ka o dili. Okay? Sige. Alis na ako, Mr. Moderator. Sige. Alis na ako, Mr. Moderator. Ang anak kong nabasa din ni Claro kayo, Sunday Christians. Iyak di kayunan o supakon? Pinasa, objection, ang moderator's time sa napat tayo 20 segundos sa bilin. Pag aning question, Brad J, muhatag na ka og final question, okay? Para mag-final 1 minute ha. Okay. Okay, okay, aros, sigurado, okay. Subaga, palihog. Tayo naman sa bahay. Okay. Baga, sayo man ha. Pero, ikaw pa. Ang pangutana, Mr. Moderator, balikon ko. Ang pangutana, matod pa sa referensya nga akong ginabasa din basa na Sunday Christian. Ang pangutana, iya ba di uyunan o iyang sipakon? Okay. Yan, tubag Mr. Moderator.
Kanang iyang reference gamit nga Sunday Christian. Ako nang gitupak ngano. May ato ba? Ngano ako gitupak? Una, ang iyang tema, Biblia o referensya. Wala siya'y napakita sa ako sa Biblia, sa teksto sa Biblia, na ang Domingo, adlong ipapahulay sa mga Kristiyano. Ikaduha, kung iyang i-insist na ang Domingo, maura ang adlay po ng Kristiyano, naarang po ko nabasa nga nahay Kristiyano bantay sa Bado. O, Mr. Moderator, kay nisupak makasya Mr. Moderator, nanong napatuga-tuga man siya pirma, sumala sa Biblia referensya. Nanong napatuga-tuga man siya gawa sa referensya. Kanang kaya po sila ng Senator? Brad J, mag-final question na ka, Brad J. Okay, sige, Brad. Ay, final question ni nako, Brad. Okay, kana pinakalisod. Markod pa niya, Brad. Iya doon isupak ang referensya. Apo ko na nanong niuyon man siya sa referensya sa among gidibatihan. Nga po pag may Senator. Ang iyang tema, adlong Domingo, adlong ipapahulay sa Biblia. Nipirma ko na ang akong supakon nga kay ang iyang timang di pamatud-an, gakong baka kana kay wa na sa Biblia. Iya ra na siya. Kana referensya yung gigamit, dili po na pwede niya nga iya na siyang ipaprove na mo na isakto na wala man na sa Biblia ang iyang pamatud-an. Nga kung misupa ko ana, misupa ko kay negatibo gud ko. Objection, Mr. Moderator, ako pang utana, dili sa Biblia, ari ko sa referensya ng utana niya, wala ko sa Biblia. Isupak siya. Okay na ka? Final ka ba? Kaya na to, Mr. Moderator, o doon na pailain? Final na to. Final ko. Nagsimula ko nga final answer na. Bawi, sa 5 minutes, rebuttal sa cross-examination. Okay? Okay, so daghan kayo salamat mga kaigsunan, no? O maupuan sa mainit nga talakayan, mura na tagsibuy abunda ani, no? Talakayan na atong kaliton. So daghan kay salamat mga speakers o diha na human ang atong battle of cross examination.